Lo, katong gipatanaw nimo nga to. Noon sa raman. Okay ra, boss. Ikaw dyan, Lloyd. Noon sa mo tong gipatanaw nimo? Pasensya boss. Wa pa na nasuli. Sulihan ang tukaw. Sige boss. Amping lang mo diri. Ikaw mo mag-amping kaya ikaw raman usa. Bitaw ni. Sabada dilo. Patalawan lang mo. Boss, okay ra nimo si Jara magnasara. Okay naman. Napasalig to di pareha nimo nga talawan ka. Mag-anad-anad ka. Kay di ba din nilalim ni atong trabaho. Aron, nauta diri ah. Dili ta ako piyansa. Sige, boss. Aw kamo na magdahapag camping boss. Total na namo koy liwat. Bahalag mga matay ta. Ako bahala. Mga langit pud ko. Wa patay sure boss. Way mang noig kami malangit ikaw pa may imperno. Saan ang mga tuhana ho? Amado na ba? Sumbong namin boss. Gitong to sa santuatoryo. Tara boss, manglakaw na ta. Uy! Kontra boss! Utsaranil pala oy! Sure dia. Matay boss, na namin nakaditik na to boss. Bitaw, boss. Tara na! Nalangin pug ko. Dagan ta boss. Tara. No, unsa man lo? Bawo ba sa nimo natugta? Ate, mura mag butong sil. Tara, tungod dyan din. Ang dali mo. Isang tubig. Nagpunta boss. Nagpunta. Okay ra ka? Kira. Medyo kayo ka na igo. Hapig. Ham sila padong. Padong. Tubos. Tubos. Magsige mo kay katakas na to. Para mo ha kay dire ba ko dapat gibuthan. Ngan isog dagan man lagi. Ita ko na nakakan tulo ka tao, di ba kamudagan? Pastilan, adun mo pag-away kay delikado na niya itong sitwasyon karon. Adun mo pag-away. Mau na luma-luma. Kasabot na ako gisugo ni Busing. Tama di kalok. Gi un. Ano mag-away man no? Pastilan kay manong naanay kunta. Di mo mamati. Ikaw, saan? Ha? Papa ko naman ni Mulo. Tarong-tarong na info ha? Sabad, sabad, kigira mo no? Adun mo pag-away, di na nagpunta diri ah. Noon sabo mo. Ira, pastar mo, pastar. Pastar na. Wajud na ko ganina. Wala man lagi ka. Nil, nganong nangatras man ta. Nagira may atong gianhe. Talawan na dudindo. Di man sa inyo nga talawan. Nangita at simpo kay basin og mubalik to daghan na sila ambus ta. Bawaan ar kay isog tuhana. Ay dili. Nagkailagan ng talawan. Hoy asa man ka? Asa talaga ay tulong. Na bahala ka diha. Sus, katalawan nga dudindo. Atay mong kontraha mo. Kamura po'y kadlong-kad. Pasulong-sulong ka. Paksit bilbil ka. Ah! Laboy ka.
Tabang! Suan na ginil mga tabang. Tataton, boss. Tara na. Tara, boss, naigo na lagi. Aba. O na lagi, igo na. Mana gaba. Kumawa. Tara, bos. Pagdali mo, ay kira-karakan na pa. Pagdali. Bidyain mo lang ko ninyo. Ikaw. Tara, boss, managan ta, boss. Surrender na lang Buknoy. Bala po, di ko mo surrender. Patay kung patay. Sige Buknoy. Baka makana yung gusto. Patay kung patay. Sige. Kung di man ka mo surrender, kami na bahala nimo. Gahay ka dukag oh. Kulo ka! Kamu na kulo-kulo. Sa Diyos lang ako susuko! Ay! Ibuhi imong kusel. Asay mo kauban. Wala ko kay Mangno! Asa ba? Wala ge! Asa? Wala ko kay Mangno! Asa ba? Wala ge! Saman boss. Tatlo na mata na eh. Ako na lang may patay. Basta, boss. Tara ka tong kontra kanina, boss. Boss. Startbook na yung boss. Boss oh. Luya boss. Lagi luya. Saman, boss. Palag ta, boss. Okay. Hindi palag ta, pagtanggol. Okay. Sige. Lagi. Boss. Estima, gipatay ng book na eh. Mga kahungog, time to shout out. Ni Alan Muyalde og ni Rimer Limos, Baltasar Hagimit ug ni John Paulo Malubay. Jelson Suhay, James Suhay, The Prime Circle. Salamat din sa pagtanaw sa mong video guys. Katong ka pa nakasubscribe, subscribe na mo, i-click ang notification bell para permente mo updated sa among bagong i-upload. Katong gusto mo pa-shoutout, comment lamang sa among video para ma-shoutout mo. Kaya amo i-screenshot ang dearly yung makalimot. Huwag abang-abang sa parto nga probinsyano. Part 2. Salamat.